Bantay mo sit up ha. Pag nagsugod. Ano? Tiilan na mo. Idoot na dre mong kayak be. Kita na. Sa'yo mo gano'n kayo naligo. Ano pa naligo? Pag naligo. Ulit mo gano'n. Naligo, asyo. Let's go! Tabuan mo mo, kapit. May taguan. Dira pa jud. Dia pa jud kani sa kuana bawg anchu. Tayo.